Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Ngano? Unsa may nga nakabutang diha di ay? Dili ni mahimo. Nagbuot-buot sila nga wa ko pa ibaw ah. Ngano lagi? Unsa ba nga sa bata nga nabutang diha? Ronel Delgado Jr. Ha? Maunay nabutang ngan sa bata. Niya lagi ma. Uy, unsa man na? Mauna na birth certificate sa bata. Abot lang. Ma, palihog kog tawag sa nurse. Oh, sige nak. Karon dayon. Hoy, Chokoy. Nahibaw ka? Ha? Ang unsa man, ma'am? Ay katugong giingon sa ibong boss nga akong apo. Ha? Ay ambot lang, ma'am, oy. Unsay ambot lang? Nahibaw ka basab sa pagpauli sa imong boss? Wasad, ma'am, oy. Katong imong giingon nga imo siyang nakita. Tinuod to? Og diin man gid mo siya makita. Sa ospital, ma'am. Unsay ospital? Ay, daway. Di na madyo ko makalimod ni mo ini, ma'am. Unsay ospital, Chokoy? Kuan, ma'am. Kuan mo, ma'am. Ha? Kuan, ma'am ba? Nga naman ka. Kuan, ma'am. Unsay ospital? Ha? Kuan, Ma, Oh. ano lang tubagan na, ma? Ay na lang gasula na sa Chokoy kay nagkabuang na sa tubag nimo. Unsa man mo? Doon na ba mo'y gitago nako? Do na, ma. Unsay inyong gitago nako? Ang may tungod sa gingon ko nimong apo. Og tinuod nga do na kanay apo. Ma, Imo ning gilimod nako, Ronel. tungod kay gusto kong sorpresahon ta ka, ma. Unsa? Mao ka na. Ma'am, kining wa jud koy sa ini, ma'am, ha? Kang boss yun ning pagbuot, ma'am. O kinsay inahan sa akong apo? Si Nobi. Nobi? Kining, ma'am. Wa jud koy sa ini, ma'am, ha? Kang boss biya itong pagbuot, ma'am. Time para good. Chokoy, dili di ay usa ka itoy ang giingon nimong Nobi? Dili, ma'am. Inyo lang giday ko gibinuangan, ha? Inyo kong gipatoo nga usa ka itoy ang gihisgutan ninyong Nobi? Ma. Alagas ako, okay? Akong gipalimod nimo si Chokoy kinsa gina si Nobi kay gusto lagi ko nga sorpresahon ti ka. Gusto kong makita ka na si Nobi. Ako gid sa ipailaila nimo, ma. Pero dili pa sa pagkakaron. Kanus apa man di ay? May sakto patang panahon nga paaboton, ma. Unsay saktong panahon, Ronel? Imo man kasing girlfriend. O unsa man? Imo na siyang gipakaslan sa sekreto nga kasal? Wa, ma. Unsa? Ayaw lang una pamugos sa pagkakaroon, ma. Waton una nato ang giingon ko nimong insaktong panahon. Gusto ko nang makita ang akong apo. Imo lagi siyang makita, ma. Pero wataw na ang giingon ko nimong saktong panahon. Chokes, manglakaw na ta. Maayon tagpasudlon ko sa kwarto ni Ruby. Aron akong mahatag kinigidaan akong cake para niya. Gusto ko ang tagkuguso ng bata pero wa man mo sugod sa Ruby. Ingon ini de ang gugma. Uy, may sakit lang yung mihunong. Ito, upad ba sa akong auto? Bita, kadiyot tingalig masaghiran ang akong auto. Ha? Uy, nung nag-drive, kadtong hilabtanon.
Nagsakay sa auto sa hilabtanan. Katunang misud sa kwarto ni Nubi. Og nagpakaroon ingnon nga doktor. Animal, kinahanglang mailhan ko siya. Huwat ako ni Chukoy. Di ko ni mo pasudlon sa kwarto ni Nobi, boss? Laina. Doktor ko no. Ah, Usaday ka impostor. ah, Kinsa ka magina? Nganong midiretso ka magsuot sa kwarto ni Nubi? Buhay ilang ko. Di ta mag-iskandalo din kay niyata sa ospital. Nganong midiretso kag suot sa kwarto ni Nubi? kining, bay, kining. Kalma lang, bay, kalma, bay, kalma. Ayaw lang paghilabot, ha? Nganong midiretso kag suot? Umaga ko! Kuan, boss, kani, bay, kanang, nganong di man ko nimo kanang gusto nga manghilabot nga ako maning migo, aw ako pa yung amo? Unsa may imong gikalagutan ani niya? Nagpakaaron ingnon ni siya nga usa ka doktor. Unsa man ka, usam ni siya ka mid-take by. Na siya magtrabaho sa ospital. Ikaw ba? Ayaw lagi panghilabot? Asa may ginitan mo sa buot, Brad? Unsay imong kalambigitan ni Nubi? Kinsa man sa nga mangutana niya na. Ngano? Doon na mo'y relasyon ni Nubi? Kining, by Jack. Ay lang ko kasugod. Ni aman siya magtrabaho ning maong ospital. Uy, hala. Niya pa yung din niyang sikyo. Ay, sugag tanang. Magkita na gyapon ninyo. Wa pa mo report ang nurse nga mo inaghimo ining maong birth certificate kun live birth. Usa may batiwan ni Alma kung makita niya ning live birth sa akong anak. Ay nga nung mahadlok ka man sad. Wa ka may kalibutan bahin ning live birth sa bata. May nanuktok sa putahan. Ako nang ablihan kitingalig ang nurse na karon nga mo'y naghimo nining live birth sa bata. Ako mo'y nagpabutang sangahan sa bata. Unsa? Nganong nagbut-buot man ka? Ako mo'y amahan sa bata. Nalimot ka? Wa ko ikaw hatagi ka tungod ano mahilabot sa akong anak. Ay, sorry, Nobi. Pero sa dihang nakita ko ng akong anak, nakaingon ko sa kong kaugalingon nga gusto kong magdako ng akong anak na normal. Nga doon na siya ilong amahan o ginahan. Gibayra ni Alma ang process aron mo mabdos ko. Akong gipirmahan ang acknowledgement sa bata. Aron ako'y ilhon nga amahan. Abi ni mo, giyatagan ko ni mo problema. Dili problema, Nobi. Kung musugot kang magpakasal tag duha. Unsa? Na-fall na ko nimo, Nobi. Unsa? Na-inlove na ko nimo. Unsaon ko sa pagtuo? Nga sa sinugdan pa, imo naman kong gisultihan nga wa ka mahigugman ako. O tinuod. Kay mo ay nagpasuwabi sa kong kasing-kasing ang kaluoy. Wa ka lang masayod, pero nagkita na ta. Ug sa una pa lang na akong pagkakita nimo, wa ka na mawa sa kuna-una. Imposible. Imposible gyud ang gugma, Nobi. Gipapanid-an ko ikaw. Ug may higala ko nga suod sad nimo. Mo ay nagsugilo nako sa imong pag-antos. Sa imong sakripisyo aron lang matambalan ang imong mama. Nakaila ka na ako. Nakaila na. Katong gibinastusan ko ni Jack. Nakaila ka na di ay nako. Wa ko masayon nga ikaw mo ay gibinastosan ni Jack. Pero doon na lang gyud gahom nga nagtukmod nako aron pahunungon ko ang auto nga akong gisakyan. Og luwas ko ikaw. Naibaw ka ba? Naning kamot kog maayo nga mailhan ko ikaw. Dili na ko makalingkawas ni Alma. Dako kong utang buot niya. Kung moingon ka lang karon, nga andam ka magpakasal ako. Ako mo ay mga tubang ni Alma. Aron bawion ko ikaw gikan niya. Dili na ko makabiya ni Alma. Makahimo ka, Nobi. Ayaw ko isud sa imong bulsa. Bibiya ka gani nga wa magpahibaw na ko. Unsa pa ka kung gukdron tanduhan ni Alma?
everyone, thank you for listening for today's episode and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!